see the priest. He is an assurance of God's love for His people. Mao kini ang mensahe ni Cebu Archbishop Jose Palma subay sa iyang pag-instalar sa bag-ong rektor sa Basilica Minore del Santo Nino de Cebu karong adlaw sa Miyerkules, Agosto 21. Ang bag-ong pangu sa parokya mao si Father Andres Rivera Jr. kinsa nagsaulog sab karong adlaw sa iyang ika-25 anibersaryo sa iyang ordinasyon isip usa ka pari. Ang 57 anyos nga pari kanhi prior provincial sa province of Santo Nino de Cebu. Gani igog pagpaila niya sa katawhan, iyang gikanta ang iyang sinuwat nga Cebuano song nga gihangop sa mga deboto ug mga nanimba. Ibalik ako kay Kisundo ni Anto, kay Kisi ako ang rektor walay mo sa sugat karon hasta masaksta magpabungon aron sa piyesta ko amo mga tao sa altar uniform. Duna say gipahigayon nga ceremonial turnover kauban ng kanhi rektor sa Basilica nga si Father Nelson Zerda. Karong bag-o na ang mga nangu sa parokya, dunay pipila ka plano ang mga kaparian aron mas mapauswag pa ang simbahan. Lakip ni ini ang pagdugang sa number of masses matag adlaw ug ang planong mas pahugtan pa ang pagpatuman sa dress code sulod sa Santo Nino. It would be better if strictly implement na jud ang dress code diri sa Basilica. Ang gusto lang i-implement by the new rector nga dapat as a shrine, no, people coming here should at least, at the very least, wear the proper dress code. Nagkanayon sab si Father Almerez nga sugdan na nila ang preparasyon alang sa musunod nga kasaulugan sa Fiesta Senior. The next month, siguro by September or October, we will be calling for the interagency meeting together with the media, no? Para yato na mo ipang-announce on sa may mga necessary na ipang-announce. Concerning sa mga on sa may look forward nato, katuling hapon, no? The people can expect the same celebration, no? The same vibrancy, no? The same. Kini si Queenie Joligon alang sa MyTV, Cebu.